This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Maing adlang Huwebes ka natong tanan. Sa makausap pa, welcome. Welcome and welcome ni atong tulumanon. Sensory. Ate Arlene. Sa gihapon kita magahatag og pagtagad. Ni atong mga suwat kaagi sa kinabuhi. Nga bisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay, nagpabiling buhi, nagpabiling labas sa panumduman. September 21, 2023, laiswa tampon na usab ang atong paghahatag ang pagtagad. And this time, ang atong letter sender, usa ka nagngalan ug Banjing. Bueno, stand by Banjing alang sa imong suwat. Of course, brought to us by Nance Herbal Capsule. Ang tinaguri ang natural antibiotics. Kini ang manhot suhot sa kalawasan aron sa pagpakgang sa mga balatian sa panglawas. Huwag tangon ang barabara sa atong mga kaugatan aron nga free nga makadaloy ang mga dugo sa atong tibuok kalawasan. Kay sagad diha magsugod ang mga problema sa barabara nga kaugatan. Nance Herbal Capsule ang dako og ikatabang ni ana. Pinarisan sa UAID Herbal Food Supplement nga mao'y makatabang sa problema sa kidney failure, kidney trouble o guban pa nga mga balatian nga may kalambigitan sa kidney. UAID and Nance Herbal Capsule ang makatabang aron maundang na ang problema sa sakit sa kasing-kasing o problema sa kidney o guban pa. Imnon lang 2 times a day. Cervicare alang sa mga kababayenan. Kung dalaga ka man, minyo ka man o nagmenopause na, gikinahanglan nimo ang Cervicare. Ilabi na sa migamit og mga nagkadaiyang contraceptives. Dili normal ang menstruation nga nagtuo ka nga layag lang. Ayaw pasagdi, hinuon ipagawas ang tanang hugaw sulod sa matres aron malikayan ang komplikasyon sulod sa atong matres. Uterus, ovary o ilabi na sa mga nagmenopause o gatong wala na'y gana kang mister. Again, Cervicare Herbal Food Supplements before bedtime. And syempre atong tawa-tawa si ang atong lawas na kinahanglan yun na oga mukumbati sa mga virus nga hinungdan sa balatian. Tawa-tawa si imnon 3 times a day umanog kaon. Og syempre alang sa atong mga kaigsuunan, ilabi na katong mga motek og exam, remind capsule para update ang pangisip. Og syempre gawas niya ng atong mga lolo lola, kinahanglan sila og remind aron nga dili limtanon. Ang remind, imnon lang, duha ka kapsula human og kaon sa buntag. Ingon ana lang ka simple. Og syempre, ang atong remind choco alang sa atong kabataan para nga ang ilang panglawas malikay sa balatian, paspas ang pagtangkad sa bata og aptik usab ang pangisip. Kumbaga aptik usab pag-abot sa klase. Available kini sa tanang butika sa inyong mga lugar. Og syempre alang sa atong mga kaigsuunan nga mga kalalakinan, sa tanang mga driver nga nagbiyahe sa tibuok Luzon, Visayas ug Mindanao, gamit sa Megaman Herbal Food Supplement. Gawas nga sobra kini ka epektibo sa paglambing-lambing kang misis.
do na pa kini proteksyon sa mga kalalakinan nga sobra ka stress sa trabaho. Ang Mega Man tanang problema sa kalalakinan ilabi na sa prostate ug sa walay gana kang misis ang maundang na og mapulihan sa kabaskog ug kaagresibo. Mega Man Herbal Food Supplement 2 capsules before bedtime. Available kini sa tanang butika sa inyong mga lugar. Og sukat kani ato hangtod karon nans liniment lang gihapon. Ang ato mga tanom sa tibuok kalibutan adunay kapasidad na moalim sa mga sakit sa kalawasan. Apan gipili ang pinakamaayo, ang pinakaepektibo. Gipurify, giusa og mao kini ang atong nans liniment oil. Friendly alang sa atong mga anak, ilabi na sa mga baby og alang kang lolo, lola, tatay ug nanay. Busa sa tanang panimalay, basta haplas Nance Liniment Oil. Available sa 30 ug 60 ml. Og syempre ng atong Nance Corn Coffee, daghan ang mga benepisyo, maka lower sa risk sa colon cancer, daghan usab kini og vitamins and minerals, unya maka-reduce sa hemorrhoids or almoranas, maka-boost sa immune system, maka-prevent og anemia, sa laktod lami ang imong tulog, maka-reduce og cholesterol, labaw sa tanan malikayan ang Alzheimer's disease. Maka-control og diabetes og ilabi na hypertension, maka-maintain usab sa maayong kapananaw og nindot na panit. Og labaw sa tanan, maka-improve sa atong mga kabukugan, bone strength. So kung mga pika na lang, Nance Corn Coffee, daghan kang mga benepisyo nga makuha ni ini. Available sa halos tanang mga butika sa inyong mga lugar. Sa mga kababayanan, Nance Aroma Soap para sa atong private part, Nance Vaginal Soap. Nindot sa mga babae, ilabi na nga daghan o mga skin allergy. Ilabi na nga magkatol-katol ang mga private parts. Nance Aroma Soap, ipangutan na sa mga butika. Nance Eye Drops, of course, atong pagpanglimpyo sa atong mga mata, aron malikayan ang mga balatian sama sa cataracts o uban pa. Nance Eye Drops ang gamita, available sa mga butika sa inyong mga lugar. Og nasayod ba kamo nga daghan nga mga tanom nga dakog ikatabang nga mawala ang problema sa inyong panagway? Yes, dili na kinahanglan nga mogasto kag mahal para maangkon ang hamis, tino ug puti nga panagway. Available na sa mga butika ang Alena. Again, Alena. Ayaw gamiti og maisog nga chemical ang iyong panagway kay kini ang hinungdan nga magka-problema kahinoon. Sa Alena Y Chemical, maangkon mo ang hamis, pino ug puti nga pamanit. Alena, available sa mga butika. Og syempre, alang sa atong Nance Million Bonanza, nagkadool na gyud ang atong ikatulong quarterly draw. Karon ng Lunes pohon. Lima ang mudawat ng 20 mil pesos. Lima sa Visayas, lima sa Mindanao. Simple lang ang pagkabuhaton sa inyong pagpalit sa atong produkto. Selfie sa butika kung diin ka mo nagpalit. I-post sa atong sensor ni Ate Arlene Facebook page. O gi-PM ang inyong kasinatian. Pamasin ka mo ang swerteng mananaog. Og dili lamang kana human sa atong quarterly draw, mosunod galayon ng atong Nance Million Bonanza Season 4. Usa ang mudawat 1 million pesos sa Visayas and isa usab sa Mindanao. Okay, standby karon taod-taod. Alas sa suwata pong atong paghatagag pagtagad din atong letter sender. O sa kanagala nag-vanjing. Stand by vanjing. Alang sa musuhat. Hindi siyempre sa itong tuluman nun. Sensor Lee, Ate Arlene. I have always been a dreamer, followed visions of my own.
I was born to belong to the lines of a song and make them my home. I believe in happy endings, though I've only known a few. For as rare as they are, like a bright falling star, I found one in you. Dear Ate Arlene, ako dituod si Van Jing, taga Buena Vista, Agusan del Norte. Kining akong kasinatian. Makaingon ko nga dili tiaw ang ako naagian. Apan bisan pa man ni Ana ate, nagpabiling may barog ug naning kamot. Makabuot lamang ang mga pangandoy. Bata pa lamang ko ati R, has kang lisura na giyod sa among kahimtang. Akong tatay raman ang naitrabaho isip panday mason. Pitumi ka magsuon, ikaduha ko. Ug duha ra sab mi nga babae. Bugbug ko sa trabaho kay akong maguwang, lain man sab og trabaho. Di ko pa eskwelahon sa kong amahan kay buhion ra ko no miss among bana kong maminyo mi. Elementary ra taon ang ako naabtan ate. Kaya di ko pa eskwelahon sa kong ginikanan. Hangtod nga nanarbaho ko sa kong iyaan isip tagabantay bata. Akong sweldo ipadala pod na ko dayon sa kong mga ginikanan. Pila ramay sugilanon. Nakauyab ko ate. Nakita sab na ko nga sincero si Nilo mausaway pagduha-duha. Nagminyo mi. Sa sinugdanan ipon miss akong ugangan. Kay bago laging minyo. Pero naghinay-hinay sab kong panday sa among balay ate. Samtang nag-drive o sikat-sikat ang akong bana. Kay lagi, mo pa may uso ni atong panahuna. Lisod ang among kinabuhi sa akong bana ate. Sa pagmabdos na ako sa among unang anak, dili lalim. Kay tanan kaunon, ginasukan ako. Di ko ganahang maligo o mulihok. Lisod kaayo nga akong pagmabdos. Pero kaloy sa Dios na kalingkawas ko. Kay maayo raman po ang akong pag-anak. Pero biska na tao na naanasay laing kalbaryo. Grabe ka man yahon ang akong anak babae. Pero bisan pa man sa tanang naagian, wag ihapon ko mitagam ate. Nagmabdos na pod ko sa ikaduhan ako nga anak. Dinhi dili na kaayo lisod. Medyo arang-arang nang akong kinabuhi. Mapanambot ba ate? Nagsugod na pod ang laing pagsulay. Ang ako inahan giatake sa high blood. Na stroke kini ate. O kay ako man ang duol nga anak. Maong ako ang nagatiman kaniya. Nagpalit sa laglote sa akong igagaw para mabalayan sa akong maginikanan. Adlaw-adlaw among liguan sa mamas dagat. Aron nga maulian siya. Akong tatay sab, tingali sa iyang frustrations. Magsige na lang po kahubog ate.
di na po siya maminaw o badlungon. Di naman hinoon siya mag-wild kumahubog pero maulagi. Maligo gid siya sa kahubog ate. Nang labay ang mga katuigan, nagmabdos ko sa ako ikatulong nga anak. Pero, namatay siya sa akong pag-anak ate. Suhi siya sa dihami gawas. Ugdugay ko nga nadala sa bahay tambalanan. Pilaramay sugilanon, gituduan ko sa kumbana nga mag-drive og tricycle ate. Arisgada ko nga makamaong mo drive. Sakto ragyod nga iya kong gituduan ate. Kaysa dihang na master na nako ang pag-drive, nagsakit ng akong bana. Aduna siya'y hubag sa likod ate. Nagsugod niya sa dihang gibinuangan among baka nga gitugway sa bukid. Sa iyang kapungot, nagpabuto siyang arma sa kabukiran. Iyang amahan kay tambalan man, mo'y nagsulti nga nakaigo og engkanto ang akong bana. Mao nga nakaangkon siya sa maong sakit. Ati or ako tanan gikan sa pag-atiman. Sa kumbana o sa duha ka mga bata. Manglaba, mamasahiro. Sakay sa mong tricycle ate. Kay kundi ko mamasahiro, huwag may kaunon uban sa akong anak. Daghan kaayo ang nag-BIBI kay lagi. Talagsaon ra ang babae nga driver. Pero ako si lagi paminaw ate. Ang ako gadun ako ikapalit og bugas og sudan. Biskan lisod ang panahon. Nadisgrasya hinuon mi ate. Uban sa kumapasahero nga estudyante og maestra. Nga silingan rapod namo. Nagrabihan ang akong anak nga babae. Kay maumay naas at tubangan. Kalit lang ang mitabok ang baka nga nati sa kalsada. Maayag yung pagkabaliskad sa among motor ate. At higayon na imbis masakito ng akong bana, nakalayat in town o way oras sa bintana, nakuyawan o nangaunsa na mi. Pero agihapon mi pasagdis labaw makagagahom ate. Pangos lang ang among nahiaguman. Di na ko pa-drive on sa kumbana pero naningkamot ko ginahinay. Kay wa man lagi in town mi, makaon. Ug di ko maningkamot. Pila ka bulan ang milabay naka-schedule opera ang kumbana sa iyang hubag. Apan salamat na lang ate kay wa pa gani miabot ang pizza sa iyang operasyon. Mi buto na kini. Salamat na lang ate. Kay bisan ang nagpingit siya sa kalisod o kasakit. Apan, nakayanan niya ang tanan. Sa laktod ate, hinahinay nga naulian ang akong bana. Hangtod nga nakabalik na siya sa pagmamasahero. Samtang ako, makaalalay na sa pagmamaligyag budbud, pilit, budbud balanghoy, o guban pang kakanin. Kusog ang halin ate kay kami paman ang namaligya. Pero tungod sa kakusog, giinitan mig tao, maw nang hawa na lang miss among gipwestohan. Hangtod nga nakabaligya miss canteen sa eskwelahan sa may Sakol Elementary School. Kusog gihapon ang amo ang palamig ug mga kakanin. Pero gipapahawa na pod mi ate. Abi mo, daw nadatugan ko sa kalibutan. Kay bisan asa mi, papahawaon man mi ate. Miabot sa punto nga nag-college na ng akong eldest. Siya nga akong papaligyaon o kakanin sa eskwelahan. Kaluoy sa Ginoo na hurot man pod in town. Kadaadlaw siya magsuroy o kakanin ate. Apan nagsige na pog sakit ang akong anak. Way buwan nga di siya atakihon sa iyang migraine. Sama daw nga mabuak ang iyang ulo o musinggit siya sa tumang kasakit o makuyapan. Bisan asa namin nakaabot ate. Abot na Miss Butuan. Hangtod na dun ay naka-advise
nga danon siya sa Tiongwa Hospital. Ate R, has kang dakuha sa mong bayro noon. Naglibog na ko kung asa mi manguha. Salamat na lang kay na ako igagaw nga usa ka seaman. Iya kong ipautang ang pagbayad sa hospital. Sa lakto nakagawas mi sa akong anak ate. Pila na may sugilanon. Upat nang akong anak. Ang akong sister-in-law na may anak ng high school na iya kong ipasuod sa kantin nila. Salamat na lang ate. Halinon kaayo ang among palamig. Kay lagi daghan namang bata. Malingaw na ko nitong panahon na. Kay lagi ubay-ubay naman ang akong halin. Pero ambot ba ate? Dili gid ko kalingkawas sa mga pagsulay. Inay nga medyo okay na ang dagan sa akong kinabuhi. Ang akong tatay sige na pagka-hospital. Wala ay makatabang ate. Kundili ako. Kaya nga kung sa kaigsuon, doon naman po'y sakit sa atay. Walay kahumanan ang mga pagsulay ate. Pero wa ko mibiya sa papangalagad sa Dios. Gani katikis taog kantor ko sa mong kapilya. Sulod gawa sa hospital ang akong manghod. Mga tabok-tabok lang taon ko ate. Usahay mangluod ng akong bana. Gihakop na kuno nako ang tanang problema sa among pamilya. Apan ate, ang akong manghud, mas may grabe ang iyang sakit. Hangtod nga namatay siya. Pagkamatay sa akong igsuon, o sa katuig namatay usab ang akong nanay. Sa kalit nga kamatayon, wa ko kaandam ate. Halos mamatay ko sa kasakit sa akong dughan. Sa pagkawala ni nanay, pila ra may sugilanon ate. Nang labay pa ang mga adlaw, wa ko magdahom sa kamatayon sa kamanghod. Gidibdib pag-ayo ni tatay. Hinungdan nga permi na siya nga atakihon sa iyang sakit. Walay buwan nga di namo dalhon sa hospital. Ako mga anak ang magbantay sa hospital. Usahay anak sa akong maguwang. Ate, usahay makatabang ang akong anak na babae. Kay lagi listo man, dili siya maulaw mo ato sa DSWD, PCSO o sa LGU. Giantos na ako ang kalisod o ang kapait. Halos wana ko'y ulo nga maglakaw sa amo. Kay kada adlaw lain-lain ang manukot kay makautang manggiyod inigawa sa ospital sa kong tatay. Kasurenderon ako ate. Hagikan sa bata pa ko. Hangtod nga nag-edad ko 45 anyos. Way undang nga pagpaningkamot. Wapoy undang nga mga pagsulay. Tuod man ate. Mibati ko kalipay sa dihang, mi down ang akong anak ug sakyanan. Pick up kini ate. Aron dili kami maglisod sa pagkarga sa among mga karga nga gamit sa pagpamaligya sa eskwelahan. Apan bisan pa man niini, wa gihapon ko kapahulay sa mga problema. Nasakit na pod si Papa. Kaingon ko, nga unta, makapahulay na ko sa mga problema. June 2020, na-hospital akong tatay ug balik. May abot og 220,000 ang among bill ate. Wala ko makasabot sa akong kaugalingon. Asa na pod mi? Mangita nining klase sa kantidad. Halos na namong paryente mo balibad na. Abang sa tinuod lang, makapahiubos
doon na may pariente nga kwartahan. Apan usahay gid ate, di gid mo tabang mintras buhi pa. Di ko makalimot. Wala may ganahi og kaon sa kong anak na si Eli. Naghinuktok na lang Miss Daplin sa hospital. Hangtod nga nakakita imig pamaagi nga mabayra na maong hospital. Nakasulti og di maayo akong anak kay lagion niya pa daw mo tabang ang akong mga paryente. Pampatay na. Ati, di ko kabaong magdumot. Pero kamao ko masuko. Nakagawas man tuod sa hospital ang akong amahan. Pero ati manuno na kaayo. Sige nang sakit-sakit. Hangtod. Na namatay siya ni atong Agosto 2020, ate. Doon na pagkikomosyon nga nahitabo kay suko kaayo akong anak. Kay lagi di haraman mitabang ang among mga paryente sa financial. Napatay na si tatay. Huwag namin nakapamaligyas kantin kay huwag may klase. Gibuhi na lang miss akong anak na babae. Samtang nag-alalay rako o gawa pamaligya o budbud. Apandili na gudigo ang halin. April 2021. Giag ni miss akong anak na mamalhin sa klavier, ate. Kay mas paspas ang kita dito. Hinuon sa kapabamaligya, dagko-dagko na may halin. Kay daghan magtao na kasuruyan. September 2021, niabot na usab ang dakong problema. Namatay ang akong ugangang lalaki. Panbilib ko sa kumbana. Wagid ko makakita nga mihilak siya. Matod pa niya. Nakapahulay na kuno ang akong ugangan. Apan ang akong ugangang babae ang wagin makadawat dayon ate. Magsigilag hilak. Mahinungdan nga sige siya kasakit. Dili ra bagid magpadalag hospital. August 2022. Nakasulod big tinda sa kantin sa eskwelahan sa high school sa Claver ate. Kay naluoy man akong anak nga naaramis gawas sa eskwelahan. Maghapon gud mi ate. Init kaayo apan gamay ra halin. Pagkasod namo sa eskwelahan. Hasan akong lipaya ate. Tungod kay igo-igo ng among halin. Taliwala sa mga pagsulay. Nagpabilin ko mi barog ate. Bisan pa man karon. Ako na usab ang wa makasabot sa kong gibati. Tungod kay daghan na pod kog gipamati ati R. Tingali. Tungod na kini sa sobrang pagpaningkamot. Apan makasalamaton gihapon ko. Tungod kay nagbungang ako mga pagpaningkamot. Nano kay duha ka, Minyo ang anak. Ang ikatulo, mag-college na. Ug ang youngest, grade 12 na ate. Impas na pod ang pick-up nga service nga giutang sa kong anak. Ug nagkuha na pod mig minivan. Pay adlaw nga di ko mga liya sa labaw makagagahom. Unta. Malampasan pa namo ang unsa mamuabot sa kinabuhi. Kay wa ta masayod. Unsa pa ang nagpaabot sa unahan. Dagang salamat sa mga paghatag og pagtagan niya kung suwatampo. Sincerely yours, Banjing. Sometimes I wonder where I've been, who I am, do I fit in? Make believing is hard alone, out here on my own. We're always proof.
that rising star to guide me far and shine me home. All my own. When I'm down and feeling blue, I close my eyes so I can be with you. Oh, baby, be strong for me. Baby, be love to me. Help me through. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Sila ang mga natawagan sa atong Nas Million Bonanza gikan sa weekly, quarterly ug million pesos. Atong paminaw ng atong pagpakikinabi. Ako si Marianne Dolibarda at ang pagbroy ba is si Pinigros Oriental. Ako nagpaslam sa non-share ba dahil ayaw yung buko. Sa una na ako eh. Sagkaroon na ako yung mga ilo. Ang diabetic mood na nagkuhan ko na ginom. Ang non-share ba doktor na ulian yung buko. Nagkuhan ko sa doktor. Kuhan sa sugar. Normal na kita kong sugar. Daghang kayong salamat sa non-herbal pasya. Mapalit ang tanang produkto sa non-sabisan asang butika sa inyong mga lugar. Ako na ay si Manilin Madera, taga Tejero Hagna, Bohol. Napalit ko og non-liniment oil o corn coffee. Kay ang non-liniment oil, lami akong tulog. Nga, mandali ra ako makabawa sa non-corn coffee. Nga, kanawang gimintin ma'am nga hapas na huusaw ang anak. Lami among tulog magabi niya. Mawa among panuhot. Salamat kayo sa Nans product. Mapalit ang tanang produkto sa Nans sa bisan asang butika sa inyong mga lugar. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Salamat ka ni mo, Van Jing, sa imo pagbadangat ni mo suwa tampo ni atong tulaman sa sensor li Ate Arlene. Sakto ka. Grabe ang pagpaningkamot apan nga no mang giyod. Nga dili giyod tantanan sa mga problema. Ingon ana giyod sa high ang life. Diro na kita sa itong mga text messages sa 0917-159-5812. Usbo na ko, 0917-159-5812. At yar, grabe good ang kalisod nga na agyan sa Lord Sender. Apan, magpasalamat gihapon siya sa labaw makagagahom ate. Kay bisan sa kalisod, kanunay siyang gigiyahan sa labaw makagagahom. From Jim of Sarangani Province. Ate R, dili good sa yun ang kinabuhing pobre. Tanan imong himuon, makalingkawas ka lang sa kalisod, Ate R. Mga laban lang gyud sa kinabuhi. From Ellie of Nasipit, Agusan del Norte. Ate R, at least sa kalisod nga iyahang nagian, maayo na yang kinabuhi karon. Ugi siya angay mahadlok sa unsa man mga umaabot ate tungod kay kayang-kaya na niyang lampasan ang tanan ate. From Phil of Don Carlos Bukidnon. At yar salut sa resender nga si Banjing. Nalampasan niya ang tanan mga pagsulay. Lisod pero kaya ate.
from Emma of Lumalambong Village, Sumpong, Malaybalay. Ang ako'y kasulti sa Lorisander ate. Nabisan pa man sa mapagsulay, importante na kayana niya ang tanan. Bintaha paghihapon niyang life ate. Kawad-on o mga pagsulay na normal maabot sa usa ka tawo. Mas grabe ang uban ati argi pa kataw nga di makakita o di makalakaw. Usa ko ni Ana ati R from Nene of Sarangani Province. Daghan pa tayong mga text messages, saban kula naman ang atong oras. So much Van Jing sa imo papadangat imo swatahan pa ni ato tulumanon medyo paos-paos pagyapon si Ate Arlene may gawas ang akong baka singer. Anyway, thank you so much Van Jing sa imo papadangat imo swatahan pa ni ato tulumanon sa sincerely Ate Arlene. Alang ka nako nakayana nimo ang tanan, nalampasan nimo ang tanan ug usakap kabuutan nga anak o sa kabutan ng asawa o sa kabutan ng inahan. Imagine bisan og wala ka, bisan og naglisod ka, apan kaya gihapon nimong himuon ang tanan para sa imong mga mahal sa kinabuhi, ginikanan og igsuon. Kanabang bisag na sayod ka nga walang-wala ka pero kinahanglan pagyapong ka mutabang. Tinuod daghan ang mga pagsulay. Apan, nalampasan ni mo ang tanan. Congratulations. Nasayod ko kung doon na pa may mo abot. Masayon alang kanimo. Tuwag kay nakaya ni mo ang daghang mga pagsulay. Ingon ana agad ang kinabuhi. Dili bed of roses. Daghang pamaagi. Og tanang tao kanya-kanya. Og mga problema. Ang importante lang ni ana, nabisan og duna kay mga problema. Kaya ni mo nga mutabang gihapon sa lain. Kaya ni mong ipakita na mo smile bisan pa man kung ikaw mismo nagsagubang usab o mga problema. Again, thank you so much, Van Jing, sa imong pagpadangat imong suwatan pa ng ato tulumanon. Nang hinaot ko nakatagiri inspirasyon sa itong mga suking tigpaminaw. Sagihapon kini si Ate Arlene Ayon. May mga nga salamat. Bye-bye. I love you all. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.